Gipanawagan karon sa bayanihang Laiko for Accountability, Reform and Upright Governance kun barog Laiko sa mga obispo nga magpakita og hinuusang baruganan kabahin sa mga nahitabo karon sa Pilipinas. Non-partisan ang barog Laiko. Sumala sa Independent Lay Movement, mihangyo sila sa mga obispo nga magkayusa sila sa ilang tingog aron makahatag og klaro ug lig-on nga pahayag hilabi na karon nga nasinati ang pagbahin-bahin sa mga tawo sa nasud tungod sa nagkadaiya nga panglantaw. We would like to long for that unified voice. So, ato lang na iklarohan na we're not saying they're not speaking anything, no? But we long for that, no? Because more than ever, no? Wala tang mga anak nga nangita og kanang mas kusog pa impactful nga mga voice so kabahin sa mga panghitabo sa probinsya. Sumala ni Lunar Failoga, co-convenor sa Barog Laiko, importante karon ang usa ka kusgan, lig-on ug epektibo nga mensahe gikan sa ilaha aron makatabang sa paggiya sa katawhan. Na gi-engage na to mga kaobispuhan ba nga can we pursue this? Kay sa tiyon lang kami isa sa among dito sa among part sa among statement no nga dagahangyo ta sa atong mga kaobispuhan nga di ba kani man kung mahitabo karon no, this is unprecedented, the biggest scandal in the history of the Philippines. Gusto sab sa Barog Laiko nga ipakita og ipabati sa publiko nga pinaagi sa nagkayusang baruganan, mahigmata ang gobyerno ug mapanubag ang mga opisyal nga nalambigit sa korupsyon ug injustices. Silutan ang mga sad-an gikan sa taas hangtod sa pinakaubos dili tungod sa kasuko apan tungod sa responsibilidad, hustisya ug pagpalangga sa nasud. So we affirm their very important role in national renewal. No? And also, na mapabati sa simbahan nga, anyone nga ma-threaten because sila witness sa hustisya, witness para sa kamatuoran ng hustisya, ma-feel bitaw po nila nga they are not alone. Lakip sa gipasabot ang separasyon sa simbahan o gobyerno subay sa nakalatid sa 1987 Constitution. Girespeto nato na. Girespeto nato na. Sa ato pa, the church should not get involved in partisan politics. Take note of that, partisan politics. But as the church, kung basihan natong social teachings of the church, for example, and specifically Gaudium et Spes number 76, it says that the church has the duty to speak on moral matters. Yeah. So, wala yung political agenda ang simbahan. Ang iyang agenda is moral agenda niya. So, kung may kag politics, yan ay pagpangawat sa that's a moral issue. No? So mauna nga, pero dili na to ikalikay nga, naan nagay mga membro sa clergy na politicized. No, dili na to. Pero dili tungod kay na isa duha tulo politicized na nga murag ato nang ilam ang tanan. Kasi tinuod lang, dapat uban nga mga pari o mga sa hierarchy na remain to be prudent, no? So prudent nga, careful kaayo sila kay ang atong mga obispo, dili lang sila obispo sa isa ka kolor. Obispo sila, shepherd sila para sa tanan. Padayon ang Barog Laiko sa ilang panawagan sa panagiusa sa mga obispo isip usa ka minungdanon nga lakang aron mas mapaligon ang pagsalig sa katawhan, mapreserba ang kalinaw ug matabangan ang nasud sa giatubang niini nga mga hagit. Positibo ang panglantaw sa Barog Laiko nga dunggon ug magkasinabot ang mga obispo nga mobarog sa kamatuoran luyo sa ilang nagkadaiyang pulor sa politika. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.